Mao ni akong gihimo nga kaang. Yung ko ikapalit kanina lang. Masiyos bugas, sapos bugas. Mao ni siya ko itanong. Palmera. Palmera lagi. Improvise na. It's Sunday morning. Matanas jay say pare-ara wag ka diot say. Ako tabangon ari oh. Go. Hagardis nausis. Wala ka siya yuta, nalapian sa yuta. Sa kabuhan o mulmul matanong masahay way kaang mana okay na tapos ang laban. So maonin ni siya ka lifestyle akong mga tanom ay akong gipamalhin. Improvise nga kaang sako sa bugas. May budget ikapalit mo ani siya. Tapos ko'y balhinonon ay. Bisa pa kung kuan kanang gahi pa kaing yuta. So maonin diri ang among giabangan. Kamera kayo agianan ano siya. Ano siya. Palmera ni siya human ani inig human ako ani pamanin sa palmera no to na sa snake plant. Ang yuta may problema kay gahi lagi.